citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, kawatan nabuntagan sulod sa grocery store sa Kidapawan City. Nakuhaan og video sa CCTV. Parola class multi-role vessel sa Philippine Coast Guard midunggo sa pantalan sa Cagayan de Oro City. Sa detalye sa itong mga balita, nagmalampuson gyud ang usa ka kawatan nga maggrocery sa usa ka grocery store sa Kidapawan City nga walay bayad-bayad. Kay sa adlaw pa lang misulod na ang kawatan ug sa tindahan na kini natulog. Pero ang tanang lihok sa kawatan nakuhaan og video sa CCTV. Ani ang report ni Marvin Revilla. Yanong rakayong misulod ni ining usa ka grocery store sa Kidapawan City. Ang usa ka kawatan nga nakasuot og jacket, naka-shorts ug naka-face mask. Nakuhaan og video sa CCTV ang lalaki sa pagsulod pa lang niini sa tindahan niadtong Biyernes sa hapon. Kung imong tan-awon ang video sa CCTV, daw yano kining namili sa mga tinda pa nagsorbi di ay kini og lugar. Sulod sa grocery store nga iyang taguan aron dili makita inig magrobing na ang gwardya una kini manirado. Tuod man, nagmalampuson ang lalaki og dihang gisirad-an na ang tindahan. Anagihapon siya sa sulod ug dinhi na siya nagkahigayon nga magsulog pamili sa mga butang ug cash nga kwarta. Mukabat sa 30,000 pesos ang natangag sa kawatan nga lalaki. Gani saysay ni mata sa grocery store na natulog ang kawatan ug pag-abli sa tindahan pagkaugma adlawng Sabado yano ra sab kining migawas. Pero bantayin ninyo ang suot sa lalaki di na kini color itom nga jacket apan naka t-shirt na kini og color orange. Pagkaugma mo to ang nakasulod na ang ubang trabahante, nakita siya nga nakasulod diri. So wala kabalo mong kauban na diri dayto natulog. Pinaagi sa CCTV video, magamit sa mga pulis ang recording ni ini ug masubay ang dagway sa kawatan. Ilabi na sa pagpasaka og kaso nga mao'y gamiton nga ebidensya. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Midunggo sa pantalan sa Cagayan de Oro City ang pinakabago og advanced Parola class multi-role vessel sa Philippine Coast Guard nga BRP Cape Inganyo. Ang barko able alang sa Coast Guard Auxiliary ug maritime students aron makita ug mahibaluan ang kapasidad ug responsibilidad niini ngadto sa mga Pilipino. Anyang report ni Bobby Lagsa. Gipasundayag sa Philippine Coast Guard District Northern Mindanao ang pinaka-advance o pinakabago nga Parola class multi-role response vessel nga BRP Cape Inganyo. Ang barko midunggo sa Makabalan Port sa Cagayan de Oro City alang sa usa ka misyon nga maghatag og seguridad, maritime search and rescue, marine law enforcement ug marine environmental protection. Abli ang barko alang sa mga maritime student ug Coast Guard auxiliary. We have 5 primary functions namin: maritime safety, maritime search and rescue, maritime law enforcement, maritime security, and marine environmental protection. And besides that, of course, we support the other mandates of other agencies like, for example, anti-smuggling operation, anti-illegal fishing, ng PFAR. So marami pa. Sumala ni Captain Jeronimito Villa, ang commander sa Coast Guard District Northern Mindanao, adunay napulo ka mga Parola class ang Philippine Coast Guard ug ang BRP Cape Inganyo ang pinakabata sa fleet sa multi-role response vessel. Sumala pa ni Villa, ang Coast Guard andam permi nga makipag-alayon sa lain-laing ahensya sa gobyerno aron proteksyonan ang kadagatan ug pagpatuman sa mga balaod sa kadagatan sa Pilipinas. Nang hinaot sa og suporta gikan sa publiko ang Coast Guard. Nananawagan din po ako sa ating publiko na patuloy kayong magkaroon ng tiwala sa atin, sa gobyerno. Kami dito sa Northern Mindanao, we will always do our part para suportahan kayo sa anumang trahedya o disaster na which is kalimitan na nangyayari dito. So yung Coast Guard nyo po ay gagawin namin yung aming mandato
para talagang masuportahan yung development at maging mas lalong produktibo ang ating lipunan. Ang BRP Cape Inganyo nakabisita ng sab sa nasod sa Indonesia. Adunay kini standard cruising speed nga 25 knots ug range nga 1,500 nautical miles. Apil sa ipasundayag niini ang fire monitors, night vision camera, radio direction finder, workboat ug bulletproof navigational bridge. Apil sa trabaho sa Coast Guard ang rescue operation sa panahon sa kalamidad ug andam sa niining i-deploy ang mga floating assets sa panahon sa emerhensya. Ang barko gihimo sa Japan Marine United Corporation sa Yokohama, Japan ug ginganlan kini subay sa Lighthouse Cape Inganyo sa Palawi Island sa Santa Ana, Cagayan Valley. Bobby Lag sa Newsline Philippines, Cagayan de Oro City. Stay safe. Nagpatuma na og usbaw sa presyo sa tubig ang Davao City Water District sa rason nga mapahapsay pa nila og maayo ang serbisyo ngadto sa mga Davaoenyo. Apan wala gyud nila mahanay pag-ayo ang yangungo sa mga tawo nga makatagamtam og water interruption ug naapay lugar sa Davao City nga dili lang low pressure sa tubig ang matagamtaman kundi wala gyud tubig. Ani ang report. Way tubig ang daghang lugar sa dakbayan sa Davao. Apan, bisan pa man niini, porsigido ang Davao City Water District nga ipatuman ang 30% nga pagtaas sa atong water bills nga may epekto na netong bulan sa Agosto. Walay mahimo ang mga konsumidor. Sumala sa Davao City Water District, gikinahanglan kuno nga ipatuman ang water rate adjustment kay giaprubahan na kini sa Local Water Utilities Administration kun LOA niadtong bulan sa Hulyo og 60% nga pagtaas sa bayad sa tubig aron kuno masuportahan ang pulo ka tuig nga development program sa Davao City Water District. Apan matud sa Water District, naluoy kuno sila nga ipatuman ang 60% nga increase mao nga gihimo nilang tulo ka hugna ang pagpataas sa tubig. Buot pasabot 30% sa bulan sa Agosto sa tuig 2022 ug laing 20% sa Agosto sa tuig 2023 og 10% sa Agosto tuig 2024. Matud sa tigpamaba sa Davao City Water District nga si Giovanna Crestaduhay Lungsod, ang pagtaas sa presyo sa tubig dakong tabang sa pagpahapsay, pagpalambo ug sa pagserbisyo sa Davao City Water District. Iyang gibutyag, wala mi protesta ang daghang katawhan sa dihang nagpatawag sila og public hearing sa pagtaas sa presyo sa tubig. Apan dunay mga pipila ka konsumidor nga gustong tarungon sa Davao City Water District ang ilang supply sa tubig labi na sa oras nga kini labawng gikinahanglan kun mga peak hours. Sa datos nga nakuha sa Newsline Philippines, sa 182 ka mga barangay sa dakbayan sa Davao, 112 lang ang naserbisyohan og tarong sa Davao City Water District ug dunay 70 ka mga barangay nga walay saktong supply sa tubig sama sa Barangay Langob, Barangay Kabantian, Tibungko ug uban pang barangay nga halos dili na makatilaw og tubig sulod sa 24 oras. Labi na ang mga lugar nga anaa sa taas o mga bukid nga mga barangay o mga barangay nga anaa sa poblasyon apan nahimutang sa taas nga mga lugar. Apan matud sa tigpamaba sa Davao City Water District nga si Giovanna Crestaduhay Lungsod, na atay accounted na around 24 to 29% na nag-low pressure to no water. That is from the 240,000 service connections that we have. Pero despite na nag-low water pressure to no water sila during normal operations, ma-account pa man nato that within the 24-hour time frame, magkatubig pa man sila. Kaya lang, with varying pressure, and then katong during night time to kadlawon po siya, ma'am. Kasi sa ato ang mga facilities or kanang na ay mga leaking gani na dinagko, kanang mga areas actually na nag-low pressure to no water, kani sila ang katong dugay ang recovery. nindot paminawon ang pagpasabot sa Davao City Water District. Pero pait kayo hunahunahon nga halos tanang residente sa 70 ka mga barangay walay tarong supply sa tubig o walay klarong tulog. Nagsige na lang paabot ang mga residente hangtod kano sa unsang orasa moabot ang tubig, hinungdan nga daghan kanila magpulaw kada gabi aron mahulat ang pagtulo sa tubig gikan sa ilang mga gripo.
Sumala sa pahayag sa Apo Agwa ang infrastructure arm sa Aboitiz Power. Maghimo sila og water treatment facility nga gamitan og 2 megawatt nga hydroelectric power nga planta nga mo'y magdala sa supply sa kuryente paingon sa renewable energy facility ug aron didto moagi ang tubig gikan sa Tamugan River ug didto maproseso paingon sa punduhanan sa tubig o reservoir sa Davao City Water District. Apan mahitabo lang kini kung mapahigayon na ang 12 billion project nga Davao City Bulk Water Supply Project nga padayon pang gitrabaho hangtod karong mga panahon na. Kung atong paminaw ang pagpasabot sa Davao City Water District, naay tubig ang inyong mga gripo kay dunay supply. Gani giklaro pa ni Miss Duhay Lungsod. In terms of water supply availability naman, ma'am, no, kung ato ang subayo ng ato ang sources, makaproduce pa man tag around 300, at least, no, around 330 million liters of water per day. Based na sa kaning ato ang existing na supply. And this is actually mag-suffice pa man siya, no, sa ato ang existing na water demand based sa ato ang service connections. It's just that pag abot no sa ato ang distribution, especially sa katong mga elevated portions or layo na sa ato ang mga water sources, pag panahon mong good sa peak hours of water usage, sila mang good ang ma-disadvantage kay pag peak hours kasi double mong good na ang ato ang water demand. So despite that, nga naatay sufficient na water supply, pag-abot sa kaning mga areas na low, elevated, no, or layo sa ato ang sources, sila tong dili maabtan na sa ato ang tubig. Mo nang panahon sa kanang during non-peak hours na of water usage, ni maabot no ang ato ang supply. Kato lang, every now and then, labaw na no sa kaning ato ang nakita na data karong tuiga, isa ka manggod ang ato ang mga emergency and scheduled water service interruption. So moto ang katong mga areas na naga-intermittent na daan mo nang mas dugay ang kaning oras kung kano sa sila no water or low water pressure. Bastante man di ay. Apan sa usa ka press conference na tumilabayng bulan, gisaysay ni Duhay Lungsod nga 300 million liters nga supply sa tubig ang magikan sa Tamugan River kung mapahigayon na ang 12 billion nga Davao City Bulk Water Supply Project. Makabenepisyo kuno kini sa 1 ka milyon ka mga residente kung 70% sa mga konsumidor sa Davao City Water District. Kung atong isumatotal ang problema sa low pressure, mao'y pirming gamiton sa Davao City Water District nga rason nga walay supply nga tubig ang inyong o atong mga gripo. Dili ang low pressure. Kay unsaon ang pag-aga sa tubig sa atong gripo kung walay insaktong supply sa tubig? Natural, walay suyupon kay wala may masuyop og dili kini gitawag nga low pressure but no supply at all. Bisan pa man sa walay klarong supply sa tubig sa daghang barangay sa atong dakbayan, padayon gihapon ang pagtaas sa presyo sa tubig. Og kini nagpasabot nga bisan pa man sa kalisod sa panahon, gikinahanglan nga atong dawaton ang ilang pagpasaka sa presyo sa tubig. Kay wala kitay mahimo, kay basin putlan kanila og supply sa tubig. Og sumala sa pipila ka mga konsumidor sa tubig, ang DCWD paspas kayong mamutol og linya sa tubig, hinay mo taod og balik sa ilang mga linya panahon nga maputla na sila og makabayad na sa ilang mga balayronon. Kung kaniadto ang slogan sa Davao City Water District, turn us on and we come running. Sa sitwasyon karon, nahimo na kining we turned it on but your water is not running at all. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe! At tangi! Tulang basketball, usa sa nakitang therapy sa mental health problem. Og multi-million pesos na sports facilities tukuron sa Zamboanga City.
maong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Giagi sa dulang basketball ang pagpahupay sa problema sa mental health sa mga batanon sa mga barangay sa Zamboanga City human sila naburo sa duha ka tuig nga walay physical activities tungod sa pandemya. Anyang report ni Grace Alcunaba. Tungod sa nagkataas ang hagit sa mental health human mihapak ang pandemya, mas gipakusog pa karon sa lokal nga panggamahanan sa Zamboanga City ang programa sa sports alang sa mga kabatan-unan ug matabangan aron himsog ang ilang panglawas ug motaas ang pagsalig sa ilang kaugalingon kay duna na sila'y kauban labi na sa natad sa sports. Gihimo kagahapon ang usa ka aktibidad sa mga batan-on dinhi sa Barangay Santo Niño, Zamboanga City. Nanguna sa pagtudlo sa mga batan-on si Kagawad Ray Christian Cabataw. Pinapakita sa mga kabarangay natin na yung binabalik natin ang sigla ng ating mga kabarangay sa pamamagitan ng paglalaro nila ng basketball. Nagtuo si Cabataw nga ang maong mga sports makatabang sa mga tawo nga makigsosyal ug mamintinar ang maayong relasyon sa mga residente. Ang maong dula ay may temang development games sa barangay. Base sa mga record sa Department of Health, mitaas ang kaso sa depresyon ug mental health sa mga katawhan tungod kay naburo sila sa ilang mga balay ni adtong kasagsagan sa pandemya. Ug nagsugyot ang mga doktor nga gikinahanglan nga adunay aktibidad ang mga katawhan aron ilang mabati nga kabahin sila sa sosyedad. Gikalipay ni Kapitan Joseph Delenia sa Barangay Santo Niño ang maong lakang sa mga batan-on aron ang mga batan-on makatutok sa sportsmanship ug makadistansya sa dakong problema sa illegal nga droga nga makaguba sa kaugmaon sa mga batan-on ug labaw sa tanan ilang mabati nga duna sila'y kauban sa ilang komunidad. Grace Alcunaba, Newsline Philippines. Stay safe. Abli na ang bagong opisina sa Department of Foreign Affairs Consular Office sa Kidapawan City sa North Cotabato nga gikonsiderang dakong opisina sunod sa main office sa DFA sa Manila. Matod sa DFA, ang Cotabato Province nakatala og daghang OFW sa tibuok Pilipinas. Ani ang report ni Marvin Revilla.
Pinaagi sa unveiling sa marker, formal na nga mo serbisyo sa katawhan ang bagong DFA Consular Office sa Kidapawan City, North Cotabato. Gawa sa main office sa DFA sa Maynila. Kini ang pinakarakong consular office sa mga rehiyon nga adunay kaugalingong building nga nahimutang sa Alim Street, particular sa Kidapawan City Overland Terminal. Matod ni Mayor Jose Paulo Evangelista, ang DFA Consular Office sa Kidapawan magserbisyo sa mga residente sa probinsya ug mga silingang rehiyon. Makatabang usab kini nga mulambo ang ekonomiya sa probinsya. Gipasabot sa mayor nga dili lang renewal ug pag-apply og passport ang mahatag nga serbisyo sa bagong consular office, kundi ang pagtulay sa pamilya sa usa ka OFW nga naa sa laing nasod ug makaasikaso usab kini o galing adunay OFW nga mangayo og tabang, ilabi na nga giabiso. Gipasalamatan sa mayor si Cotabato 2nd District Representative Brody Cawagdan nga maoy usa sa mga instrumento aron mahingpit ang proyekto. Sumala sa mga opisyal sa DFA, ang Cotabato Province ang adunay pinakadaghang OFW sa Pilipinas o gibana-bana ang matag bulan. Makaasikaso sila og 5,000 ka mga dokumento sa OFW. Usa sa mga sistemang ginapatuman sa DFA ang online appointment aron dali lang masikaso og abli ang opisina gikan alas 10 sa buntag hangtod alas 6 sa gabi, Lunes hangtod Biyernes. 25 milyones pesos nga congressional fund ang gitukod sa building ug ang yuta nga gidonar sa lokal nga gobyerno sa Kidapawan. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Tukuro na sa Zamboanga City ang usa ka multipurpose sports facilities nga mag-host og dulang boxing, karate-do, taekwondo ug mixed martial arts. Tukuron ang pasilidad sa tulo ka hugna nga adunay 300 million pesos nga pondo. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Sugdan na ang konstruksyon sa multipurpose sports facility sa Zamboanga City. Niadtong Sabado, usa ka groundbreaking ceremony ang gipahigayon sa Joaquin Enriquez Memorial Sports Complex kung asa tukuron ang pasilidad. Gipangunahan ni Zamboanga City Mayor John Dalipe ang groundbreaking ceremony. Kuyog sila District 1 Congressman Kaimir Olaso, kanhi Councilor Bong Atilano ug Department of Public Works and Highways District Engineers. Gipunduhan og 95.4 million pesos ang multipurpose sports facility nga gikan sa National Government pinaagi sa DPWH. Ang proyekto gihangyo ni kanhi City Councilor Atilano sa milabay tuig. Himuon sa tulo ka hugna ang proyekto nga dunay kinatibuk ang pondo nga 300 million pesos. Ang multipurpose sports facility moakomodar og combative sports sama sa boxing, karate-do, taekwondo, muay thai, pingkak silat, wushu ug adunay duha ka court alang sa badminton. Sumala ni Mayor Dalipe, ang proyekto mas makatabang sa pagpalambo sa sports sa Zamboanga di na ila ang syudad isip home of world-class athletes. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gipahinumduman sa gobernador sa Basilan ang mga empleyado sa lokal nga gobyerno nga tarungon ang serbisyo ngadto sa katawhan. Ang pagpahinumdum giatol sa ika-122 nga anibersaryo sa Civil Service Commission. Anyang report ni Grace Alcunaba. Giauhag ni Basilan Governor Jim Saliman Hataman sa mga empleyado sa probinsya nga serbisyuhan pag-ayo ang publiko, labi na ang mga komunidad aron mulig-on ang pagsalig sa katawhan sa gobyerno. Gisaysay sa gobernador nga gikinahanglang mahalon sa tanang trabahante ug empleyado sa gobyerno ang ilang giserbisyuhan kay mao kini ang nagbuhi sa panudlanan sa nasod. Atol sa Monday flag raising ceremony kagahapon, kung diin gisaulog usab ang ika-122 nga anniversary of the Civil Service Commission dinhi sa Katulyo sa Basilan. Gisaysay sa gobernador nga ang katawhan ang importante sa gobyerno tungod kay mao kini ang naghatag og buhis aron sa mga programa sa panggamhanan. Responsibility ng mga offices is to maagaw ang gobyerno sa katawhan. Because I think continually ensure sustainability of what is expected of our institution being in the forefront of government in the province of Basilan. Atol sa okasyon, gipasidunggan usab ni gobernador ang mga meritiro na sa panerbisyo sa gobyerno. Giauhag sa gobernador sa katawhan nga suportahan ang gobyerno aron mas mulambo pa ang probinsya sa Basilan. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!
Manukad na ang lokal nga gobyerno sa Davao Oriental sa pagpalambo sa ilang ekonomiya pinaagi sa pagsuporta sa tourism sector nga makaagni og mga turista ug mga bisita sa probinsya. Ilusad sa gobyerno ang Davao Oriental Beautiful nga kampanya sa administrasyon ni Governor Corazon Malanyaon aron himuong premier nga destinasyon ang Davao Oriental. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gikatakdang ilusad sa LGU ang Davao Oriental Beautiful Grand Tourism Campaign aron mapromote ang probinsya isip premier tourist destination. Gani nagpahigayon na og inspeksyon sa Pintatagan Welcome Park sa entrance sa probinsya nga nahimutang sa munisipalidad sa Banay-Banay sa pagpanguna ni Davao Oriental Governor Corazon Malanyaon. Apil sa plano ang pagpanindot sa tanang eco parks nga naa sa probinsya. Nakipulong na si Governor Malanyaon sa iyang team gikan sa Provincial Tourism Office sa mga dekalibre nga mga arkitekto. Alang sa Pintatagan Welcome Park nga gikonsiderang gateway sa probinsya buot sa gobernadora nga butangan og Kagan Inspired Cafe din mapasundayag ug mapasigarbo ang usa sa mga prominenteng tribo sa Banay-Banay nga mao ang Kagan. Buot sa gobernador nga matagamtaman sa mga turista ang Kagan experience ikan sa mga pagkaon padulong sa dekorasyon ug embellishments. Abunda sa kultura ang Davao Oriental busa plano sab nga ipasundayag ug ibida ang kultura sa tribong Mandaya ngadto sa mga turista. Tinguha sa provincial government nga ang tanang tourism sites sa probinsya mamahimong must-see stopovers spots alang sa relax nga ambience. Lakip na niini ang Davao Oriental's crown jewel nga Mount Hagimitan Range Wildlife Sanctuary nga nag-una o nag-inusarang UNESCO World Heritage Sites sa Mindanao. Ang pagpaasdang sa turismo ang usa sa mga major economic drivers sa local government unit busa suportado ni Malanyaon ang pagpalambo sa mga tourist sites aron matabangan nga mapalambo ang entero tourism sector sa probinsya nga makatabang sab sa mga mag-uuma, mananagat ug transport sector. Naglaom si Malanyaon nga sa inisyatibo sa provincial government madasig ang ubang private tourism operators aron mapalambo sab ang ilang mga establishmento ug ma-adapt ang standard sa probinsya sa sigutanang tourism and hospitality. Sanglit ang Davao Oriental dunay potensyal nga mahimong premier destination sa Pilipinas ug sa tibuok kalibutan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita ug impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo kana ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!